nga daghan kay natupod nga simbahan. Ya dayon kung musulod ka sa ilang simbahan, ikaw maluwas. Daghan kayo mga reliyon kung itupod. So, dili na ang kanabang sila, dili na ang tao mo ginatumpok kung dili ang church na nga ilahang itupod. Una nga, dahil kayo mga tao nga umato sila sa ilang simbahan, lalis na sila kay sila rin maluwas. Muna. So, pero ang original, kita nyo ng church. Kanya kini, tawag lang niya siyang simbahanan. Kaya kita man ang simbahan. Simbahanan ang tawag anak. Kaya kita man ang church. Kanya gayon, ibutang ko ni siya sa kanabang, i-raise ko ni siya kay aron na may po kung legal ba? Sunod, illegal. O yun na siya ang kanabang una-una at karon sa mga tao. Kita biktima man taani nga sa una nga kumusulod ka sa simbahan ayaran na pabalaan. Okay, una-una man nga ang sa simbahan binuutan na hindi gawas salbahis lang yapon. Si naghihimo lang akong example akong una-una ba? Hallelujah. Ayaw tao. Diba? Kanang ingon niya sa 1 Corinto 3:16, diba? Kita yun ang balay sa Ginoo, kita yun ang templo, wala kayo maglalis anak. Kita yun ang church, no? Itupod ni Jesus. Hallelujah. Ngayon, ang daghang mga tao nga muangkon sila nga Kristohanon, pero wala sila tinud-anan nga paghinursol. Wala sila mo man ni unang wali ni Jesus sa iyang pagwali, di ba? Si ang una, kaya si Juan yun, pero siya iyang panahon, siya, di ba? Kung siya una niyang wali, paghinursol ka mo. Kasabot sa paghinursol, nag-iingon ni Jesus, nanong ng mga Kristohanon na wag yun nga mahimong katukod yun ni Jesus ng Iglesia, tungkol kay ang buti pasabot ang paghinursol, mubalik ka sa original na ito nga pagkatao. Mubalik na ba sa original na ito nga pagkatao? Ang atong original na pagkatao dito napunta sa Genesis. Nagibuhat na sama sa ulagway sa Ginoo. So, uban, naghinursol lang pero wala sila mubalik sa ilang original na pagkatao. So, ato na siyang labyan. Ang mga tamaman. Hallelujah. Muna nga, dunay tulod diri ka punto nga unsa man ang itsura, unsa man ang ulagway sa gitupod nga iglesia sa Ginoo. Kita na unsa ang ulagway, unsa ang itsura sa tinuod nga iglesia nga gitupod ni Kristo. Unsa man ang ulagway, kung kita itong introduksyon, wala na itong mag-explain na ito kaya right man kayo mo. Ang inyong una-una, kamo na may musabot na ito. So, Salmo 96, Kapitulo 6, sa ikibutang diya. Salmo 96, versikulo 6. Salmo. Awit na. Hindi ang Salmo. Dahil man ang awit. Wala ka salmo, awit na. Maya o kahalangdon na ginibot. Kaniya tahon o ang katahon na sa iyang templo. Okay. Wala no? Ang katahon na sa iyang templo. So, panahon ni David, ang iskutan ng templo yun. Diba? So,
nindot kayo sa may hulagway sa templo, di ba? Dunay katahom. Una, ang hulagway nga gitukod gyud ni Kristo. Ingon nga kita ang gitukod ng iglesia. Una, beauty. Beautiful. Beautiful ba yun? Ay mo na basta may beauty. Manyan, matahong. Nindot kayo, di ba? Hallelujah. Matahong yun ang gitukod ng iglesia ni Kristo. Hallelujah. Kung doon na may nindot kayo tanawon, doon na may kanabang matahong tanawon, kita ng mga iglesia ni Kristo, kita ng mga gitukod. Hallelujah. Kristohanon gani, walay pati nga gihimo nga Kristohanon ni Kristo, walay pati. Gusto kong pati ka, kung ibis kay mabot ka anang malaya din, mayroon siya, nakanak po din. Inalason. Pero kung Kristohanon ka, uy, nahanap po din, igsuon na to. O diba, dito kayo ba? So, nindot gani, ang tao maibog. Maibog siya tungkol sa nindot man ang gibuhat na gitukod na iglesia, walay pati. Kakuan mo anang building. May building diyan na himo sa mga angkol. Siguro naman diyan. Ako ng angkol. Ang building sa pagtukod ana, naay arkitek, naay engineer, tanan, naas tubig, naas kuryente, tanan. Kaya walay gatukod og building nga dili gyud nindot. Nindot gyud na. Kaya na labi anak kay grabing bugaya kay Unya. magdaan. Dito kaya makita man ako ang Amerika. Diya sa Facebook, diya sa YouTube. Tanawa na gagilak-gilak. Building, labi na gabi, dito tayo. Diba? So, kung nindot man to ang itukod sa tao nga building, wala gyud makalabaw ni Jesus nga nagtukod nato. Amen. Amen. Di ba? Saya. Kanang giingon nila nga asid kas kalibutan, kahayag kas kalibutan, di ba? Sama kamo sa mga bituon nga nagsidlak-sidlak. Unya dayon, himo ang gitang nindot sa Ginoo tungod kay sa pag surrender pa lang dato daan sa atong kinabuhi diya sa Ginoo. Wala pa tay gibuhat ha. Pag hinulso lang, pagdawat, pagtugyan sa atong kinabuhi, gisunuban ka nagpagkamatarong sa Ginoo. Naan ko na nimo ang pagkamatarong sa Ginoo, wala pa kay gibuhat. Ug mo ginay sa hinungdan nga mahimo gyud kang nindot tungod kay puy-an nimo ang pagkamatarong sa Ginoo. Amen. Amen. Ang pagkamatarong mo na si kung sa English pa righteous. Kung righteous ka, always right you ka. Kung sa inaasin mo nahuna, duha man na positive negative, naagid ka kanunay sa positive. Kunya ang pulong sa Ginoo, wala magkulang nato. Ang pulong sa Ginoo, nagtudlo nato. Ang pulong sa Ginoo, nagbadlong nato. Kung doon na may himuon nga nindot una sa tanan, sa church kita. Kaya kita may gamito sa Ginoo. Una nga punutas pagtulunan, punutas pagpadlong, di ba? Kaya kung sa may katuyas Ginoo anak, ang pulong sa Ginoo nga kanunay nagsapsap nato, aron nga mahimutang nindot. Aron mahimutang beauty. Aron nga atong kinaiya nga dili maayo, masapsapan. Di ba? Atong kinabuhi, na naman yun nakikunik sa Ginoo nga wala gyud hunong nga kunik. Pinadaw kay. Hallelujah. Di ba? Kaya ito yung si Ginoo, nga dili gyud muundag siya sa pagpanindot gyud sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Kay dili gyud tabyaan sa Ginoo. Mo na maghimo tang puy-anan gayud sa espiritu sa Ginoo tungod kay tawra ta. Ang atong tawhanon nga kanabang kinabuhi kung makumpiyansahan ni kusog kayo ang magnet sa kalibutan. Kusog kayo ang magnet sa kalibutan. Unang salamat sa Ginoo nga tungod sa pulong sa Ginoo naghimo nato nga kanabang magiyahan gyud ta kanunay. Hallelujah. Ngadto gayud sa pagkabalaan. Balaan pasabot nga atong
kinabuhi ang pagkamatarong sa Ginoo. Amen. Dili atoa ang pagkamatarong sa Ginoo. O resulta ni siya nga magkinabuhi kita nga giniyahan sa espiritu sa Ginoo. Amen. Hallelujah, di ba? Dito tayo. Dahil mga Kristohanon, bisag pati kayong balay, bisag way ato. Pero ang tao nga nasa sulod, malipay ka. Tungod kay, dito kay ang kinabuhi. Hallelujah, welcome kay ka. Di ba? Kasi nga na ilang balay, kaya ang importante, dili ang balay nga nindot, kundi ang tao nga nasa sulod. Kadang isa na ka po, nakuha. No, ayaw na natin ka, kay basta kay mauna na siya. Hallelujah. Di ba? Kaysa anang, wato kang balay, wato kang balay, uya na yun. Mura na yun kang magkurkurong, kay ang tagias balay, isok kay noon. Hallelujah. Uya, dili pa yun magkahatag isa ka basong tubig. Magmunaw na, nahinutan na. Naon sa na mahinom ko, basi kasalaat ko aning dapita. Kaysa atong, wato kang balay nga, ubus kay ang kahimtang, pero matasik ka. Madungog kung kanamo eh. Di ba? Dayon, daghan kay siyang manok. Daghan siyang manok. Dayon, mag-iyaw siyang manok. Hallelujah. Di ba? So, beauty. Hallelujah. Okay na siya. Kung naa ka sa Ginoo, himuon yung kang lindot, himuon yung kang matahong sa Ginoo. Yun na siya ingon nga malikayanin mo. Hallelujah. Ang kalimutan mo, iris-iris na sa imong naong. Imbis kay lindot kayo iyang ugaw-ugawan ang imong kinabuhi. Hallelujah, di ba? Ang kalimutan, ikuran ang mahugaw-hugaw sa itong kinabuhi. Hallelujah. Kasabot mo mga iso. Amen. Basi yung koleksyonan niya ang wali, ha? Amen. Wala man ay kay versikulo. Spirito mo na. Lagi versikulo ko lang. Ito muna to siya. Oo. Basta kay, di ba? Lindot kayo. Di ba? Kita ng mga tao, bisan asa ta padugong. Welcome ta, welcome ta. Tungod kaya nila makita nato, si Jesus nga niya nato. Amen. Si Jesus. Hallelujah. Pwede na kong planan niya. Isa po naman siguro mo. Kaya kasi kung reklamo mo yun. Tapos apa na ba? Magi pa, bahala ko diha. Ganang pag-ibon lang ganyan na makatilaw. Anindot din ang naalang-alang kay pangitao, no? Hebreanon, Kapitulo 6, 18. Kung sa'y isulti niya sa pulong Ginoo. Hebreanon 6:18. Wait lang, Pastor. Kung sa ang ikaduha nga hulagway, nga gitukod ni Kristo. 18. Ug kining duha ang saad ug ang panumpa dili gayud mausab tungod kay dili gayud mamakak ang Dios. Busa kita nga nakadangop na kaniya may lig-on na gayud nga paglaom nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad kanato. Okay. Hebreanon 6, 18. Ang ikaduha nga kanabang hulagway sa gitukod ni Kristo. Hallelujah. Ang ikaduha. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo lig-on o kusgan o makusganon kayo. Hallelujah. Doon na siya ang makita nato nga kanabang iglesia nga gitukod si Ginoo. Hallelujah. Lig-on. So, kita mo ko sa building ni Uncle Gapon dia. Angkol. Orang yan ang example ng building dia. So, sa pagsugod dia, di kami na nagpako. Halos isa ka tuig, wala pa imo makita nga andana. Tungod kay laong kayo ang imong pundasyon, yung di kabalo nga walo din na si kandana, abi na mo building lang ang mura og kuan ba. Sa lang ka building duha. Ya kay kang angkol man di ay. Sa kumpala. Dugay kayo nito nga, tingala ko na unsa man ang buildingan na halot isa ka tuig, wa pa imong makita. Doon kay labing beam. Naday underground. Di, labing beam, anda na ang beam dito sa bus. Anda na. Paglikay sa linog. So, building,
gitukod yun sa mga tao. Dili kita siya basta-basta, likod yun. Sakto yung kay pundasyon. Kaya aron nga panahon sa linog. Ang uban dito, atong 100 na kapin ng mga building. Ang uban na mo ng 1,000 ka stories. Na, kaya kung tanaw ni mo ang tao sa ilalong anak. Oh, durang na. Saan ko na plano anak? 4,000 ba to? 120. 120. Kung tanaw ni mo, sobrahan na po na ako. Wa basig katutong kababil diri. Ko 120 nga. Basig katutong floor kababil. sa Manila. Si Lumantas nakaadto nito, nagkuha siya, nagpicture siya dito sa building nga taas kayo. Gatos kapil mo itong pinakataas na building nga bagong karon. Kung tanawon nimo ang paghimog pundasyon nila anak, alos dili nimo makita ang tao gamay na kayo. Oh, kumusta laong? Yan na yun, pagputangan nilang biring, putangan nilang string, kaya ka linog na sayaw na po ang building. Ang linog na video mo pagkanaog, siguro po pagkanaan ang building. Diligid maunsa, diligid matarog. Walay maghimog building nga kanabang mabungkag kato siguro nagangay nangaguba, karaan ako siya. Kanabang murang expire na siguro ko siya ba. Kunya dayon ang building, ang linog siguro ang gibasihan nato. Ibutang nato ang linog ato nga gibasihan kanang pinaka muna ito pinakataas ba? Kaya magkanabiya o kagtaas, grado ang linog. So, dili advance ang ilaha pagbuhat. Muna nabungkag. Pero karon dili na basta-basta. Sumupod na ang atong hulagway kung giunsa na pagtukod ni Kristo. Si Kristo ang nagtukod na to. Siya ang atong pundasyon. Kung imong tanawon ang pagtuwa ni Jesus dito sa krus, laong kayo ang pagtisok sa krus. Manay sakto ba? Bisan bag kusukusuhon ka, bagyuhon ka, dili gyud ka matarong. Amen. Kung sa baday giingon ni Jesus nga, naay kabalakas ka pero ayaw mo kabalaka, ayaw mo kuan ana kay gidaog ko na ang kalibutan. Amen. Ug ang makadaog lang sa kalibutan katong gitukod ni Jesus nga iglesia. Kita. Hallelujah. Gamiton man ni Jesus aron sa pagbunto sa kahit-ngit ining kalibutan na. First Peter Sa 5:10. balay tingo dia, bisan ang tanghaan sa kamatayon, dili makabuntog ka nato. Ang gahaan sa kamatayon gapundura na. Pero kita gaabante. Kita'y mubungkag, kita'y mo atake. Hallelujah. Gapundura na. Hallelujah, di ba? Oh. Wala di siya pa-distraction Hindi, kay wala. puspos So, siya sa espiritu. Di ba? Sumo na nga, yun mga pagbati nga mahimong mabot sa atong kasing-kasing nga mabati-bati ang atong mga pagbati. Dili ni matarong ang atong kahitang aming pagbati. Tungod kay sa pagtuo pa lang nato daan. Kaya pagtuo mulihog gina siya kaya ang atong pagtuo supernatural ang atong pagtuo. Labaw pas kinaiyahan, dili normal ang atong pagtuo. Ang mga tao sa kalibutan, normal ang ilang pagtuo. Natural lang ba? Pero naaraso na una. Pero ang atong pagtuo, miamot gud sa atong pagbati. Dili makita ang pagtuo. Muna si hinungdan, nabisan ang atong nasingkasing, ginaputli si Ginoo. Amen. Ang pagkaputli, maayo nga kondisyon ang atong nasingkasing. Dili dali-dali matandog. Suda ay mga dili maayo nga muasmag nato nga mga pagsulay sa atong tubangon. Muna gingaw na natulon ako, likod ta dili ta dali-dali mataro. Mo ta nga hingihimo si Ginoo nga kita ang mga gipili si Ginoo nga gitukod niya kay iglesia na likod, kita gyud ang una. Pero ang mga tao nga naa nato atong mapakaon pod, atong mapasa pod. Ingon nga kita gihimong instrumento sa Ginoo. Hallelujah. Dino na lang nato nga dili naman ang uso karon ng mga luod-luod. Dili na ang uso. Ana mga kaluyon. Hallelujah. Kanang mga kuan-kuan. So, kita magtanan magkuan po. Tablang magtanan. Ha? Likod. Amen. Amen. Muna ang hulagway. Hallelujah. Okay? Tutagan pag nadali pero medyo taas na. Likod. Kung
listen to me. Usa lang ka kinaiya nato nga naa. Ingon nga ang pisises Ginoo kanunay nagapadayag nato. Kabalo ta kung asa nato ibutang ang atong kaugalingon. Amen. Kabalo ta mo plastar kung asa nato ipaduluna ang atong kaugalingon. Amen. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan naagyod natisok sa yuta. Aron ang tanan natong buhaton mamunga. Kay dili pili mangalagad ka nga sa imong pagpugas, sa imong pagtusok wala sa yuta. Na sa dapit nga gahi. So kinahanglan nga maplastar pod. Amen. Aron ang tanan natong pagabuhaton mahimong yung hinukod gayud diya sa Ginoo. Hallelujah. Okay? Sa pinakalikon nga naa nato, bukod kay wala lain nga atong gihimo nga kanabang ipundasyon mo ginapulo sa Ginoo. Amen. Ginapulo sa Ginoo. Okay. Hallelujah. Katulo. Ay ano mga matata? Ikaduhang Pedro Kapitulo 1 6 o 8. Sige mo nila. Nakita pa na ako, Pastor. Ito? Kadang Pedro. Kaduang Pedro Kapitulo 1. Kapitulo 1 6 tayo sa 8. Muna siya ang last na. Uno size. 1 6 tayo sa 8 mo ni.